everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Mama? Naisaman ka? Kasi may nagbugno ni mo. Si Helena, ipapriso ko tong animal. Iya kong gimod-mod sa lapo. Kaya nga naman, ma. Matod ko, nga anong kimud-mud ka manila na sa lapok. Ikihag ito na akong panuay. Ay nga na nagkikibugno man kaniya. Nasukog yung tingali siya og maayo ni mo. Buang-buang yun ang babayana. Aray, kahamdo sa akong naong. Oh my God! Nagdugo man ang imong naong, mama. Kusgan na ba kayo ang panuay? Unsa lagi nasukan ni Helena ni mo? Nawadaan siyag malita sa iyang bahay nga bunga sa igat-igat. Unya ako'y gipasanginlan. O gano'n ikaw man sa iyang pasagin Hilom na, Sinoy! Hilom na! Ma? Sige, reporter niya, magsigig pangutana. Maligo na ako. Naan sa man si mama? May klarong ikasulti. Silbahis kin siya bisunod saon. Gisunog niya ang suwat kagabili ni Mama Celes na ako. Wala siya kay bawa kung unsa ni ka-importante alang na ako. Pero iya pa yung gisunog sa kong atumbangan. Mituon ako nga ikaw ang anak ni Celes nga iyang gianak sa prisuhan, Helena. Apan dili ka makapaabot nga tugutan ta ka nga makapauli sa imong kaugalingon nga tukang Alejandro. Gusto siya. Uwan ako'y kapakita ng ebidensya ni Papa Alejandro nga iyo kong anak. Gikuha na ang tanan ni Ma'am Julia. Magpabili na yung sekreto ng akong pagkaanak ni Mama Celes. Dili kitingali itugot nga mailahan ko sa akong amahan. Alejandro. Julia? Naon sa nang naong mo? Kadaghan maggaras, anak. Ang pinangga ni mong nurse, si Helena. Gibugno ko. Si Helena? Gibugno ka? Oh. Maayo manunta ang akong pagsugo niya nga magkutlo og buwak sa greenhouse. Pero kalit naman kong giinsulto. Nagtinubagay mi. Unya iya kong gibugno. Hain man si Helena. Ambot. Ako na gyud nang ikiha ang imong nurse. Nga nung gisugo man mo siya sa pagkutlo og buwak. Gisugo lang. Aron butangan niya preskong buwak ang flower vase sa sala. Pero kalit man siyang nasuko. Og kanus akalang ganahan og buwak, Julia. Wa pa ko malimot. Dili ka ganahan og buwak, Julia. Pero nausab naman ko. Gano'n naman ko karon og buwak. Unsang buwaka ang imong gipakutlo ni Helena? Rosas. Unsa? Rosas? Di ba nga dili ka man ganahan og rosas? Tungod kay mao kini ang paborito ni Celes? Wa pa ko malimot nga imong gipalabay ang buwak nga rosas. Tungod kay dili ka gusto nga mahinumdum ko ni Celes. Nausab na lagi ko, Alejandro.
Dili na ako ganahan sa una. Ganahan ako karon. Unsa? Mahimo makigsulti ko ni mo, Sir Alejandro? Pwede ra nga maghuwat ko sa gawas. Sud, Helena. So, Helena, maayo nang maghusay ta. Kay dili ko ganahan karon og kaaway nga kauban na ako sa bahay. Sir Alejandro, Sultihi si Alejandro kung ganong nasuko ka nako nga gisugo ta kapag kutlo og buwag. Milahos lang dayon ka og panginsulto nako, Helena. Pwede naman unta ko nimong ingnon nga dili ka ganahan nga manguha og buwak. Dili ka imo kong ingnon nga nagsundog-sundog ko ni Celes. Tinuod ba kini, Helena? Sorry na, Helena. Kung sa mangyod ang akong gibuhat, pasayloan na lang ko. Ganahan malanggod ko nga usbo na ang tanan. Gusto kong mahimo ng taro nga asawa. Sorry na, ha? okay ma'am. Ay, salamat. Gipasaylo na sa taka sa imo pagbugno nako. Alejandro, magpatambal una ko ining kinaurasan ni Helena sa akong naong, ha? Bye-bye. I love you, Alejandro. Tinuod ba ang iyang gisulti, Helena? Helena, gusto ko nga musulti ka sa tinuod. Ayaw ka balaka. Dili na ko sudyaan si Julia. Dili ko masuko. Ang tinuod ang isulti nako, Helena. Dili, sir. Dili? Dili tinuod nga buwak ang inyong giawayan? Dili, sir. Unsam na inyong giawayan ni Julia, ha? Nga nagbugno man mo? Nawa ang pinangga na ko maleta sa bahay, sir. Unsa? Gikawatan ka? Oo niya. Nganong ka mo man si Julia ang nagbugno? Siya ang gidudahan ako nga nanugo og mukawat sa kong maleta. O nganong nagtuo man sab ka nga si Julia ang nagkawat sa imong malita? Tungod kay kung dili nimo iuli na ko ang pink nga maleta, muadto ko sa taas. Og akong sultihan si Sir Alejandro sa kung nakita ninyong duha ni Franco nga naghawak mo diha ng kahuya. Sige, sultihi si Alejandro aron atakihon siya. Pangita gid og paagi nga mamatay si Alejandro, Helena. Helena, nagpaabot ko sa imong isulti. Ang tinuod ang gusto kong mabati gikan nimo. Nagtuo ko nga gusto lang kit siya nga dili ko matuog dinhi. O, Mao na, sir. Wa paghihapoy gusto si Ma'am Julia nga akong matiman nimo. Helena. Mao na. Mukaon ka na? Gatas lang palihog. Sige, sir. Magkuha ko gatas. Nahibaw ko na makakana ko, Helena. Mama, nagdaog ka sa taas si Helena. Wa ba magwahid si Papa nimo? Wa man ko makabati nga mitaas ang tingog ni Papa. Wasab ka niya ipapangita. Animal gyud kini si Helena. Ma, batiag na ni mo ay. Buset bayana. Ma, mawat ko nang gana sa imong naong. Kay law man ang pagkakaut sa kuko. Mula ka og kusyin. Ikaw na'y paniid sa kalihukan sa imong amahan, ha?
Sudla, aron mahibaw ka sa mood. Unya tawag ako. Di ba ko ganang mag-isulti ni Papa kay nahiubos pa ko? Ayaw nagkayubos. Gusto gid ka nga mailisan kang Helena? Dili. O mauna, lakaw na sa imong amahan. Kung mangita na ko ingna nga nagpa-doktor ko. Unsa? Maura na gisulti nimo ni Sir Alejandro nga nag-away mo kay gikawatan ka? O, manang. Uy, Anong ka na, Raman? Lando, manang. Dali ko gustong hatagan o problema sa Sir Alejandro. ay di man gud ikay nagdag-problema, day. Si Ma'am Julia man. Pero, tinuod bang nawadan ka? O, manang. O baka siguro sad ko nga si Ma'am Julia ang nagkuha. Pero, dili na ni nako dakon pa. Dili mahimo nga pa problema si Sir Alejandro. Ang importante nga, mabantayan ko siya. Uy, unsa man ang naong ni mo? Kadaghang garas na. Da, gibugno ko sa salbahis nga Helena. Usa? Gibugno ka? Aw nalupig yung tingali kaya kay grabing daghana mo ng bulog ni mo. Nalupig yun. Busa, si Helena ang una kong hiluan. Usa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.